everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Nahibaw kong nangita ka sa anak ni Iska. Oh, gipangita ko ang anak ni Iska. Apanay ba na kong 15 anak ni Iska? Oh. Si Lotos. Si Lotos ang anak ni Iska. Nga mo'y gamiton sa hari sa kangitngit. Og naibaw na ko. Kung nga nang gisundog niya ang imong panagway. Kasi gayon nga ako siyang ika-enkwentro. Bation kong kaluoy kaniya, Eden. Kaya ang babae nga akong kibal. Maumay ako makita kaniya. Wala ko'y angip ang ngayong impormasyon gikan kanimo, mahal ko. Nasayop ka, Ryan. Tungod kay si Lotus. Dili pursusong anak ni Iska. Dili si Lotus ang gamiton sa demonyo. Gusto ka bang mahibaw kung kinsa? Tanawa kining duha ko ka mga pad. Tanawa kung sa'y imong makita, Ryan. Tutukig maayo kining niya sa akong pad. Dili! Ako, Ryan. Ako. Dili ikaw ang babae nga akong kipangita. Dili ikaw ang niya sa libro nga babae nga akong patyon. Ako. Ako. Kining mitatag sa akong pad nga pormag bitin o dragon. Nga adunay tulo ka sungay nga naglukdo og bating numero. Mao kini ang nakaingon. Gamiton ko sa kagit-ngit. Ano man? Ano man, Diyos ko? Nga ang babae pa nga akong kipahal sa tibok na kong kinabuhi. Mahumandihi ang akong patyon. Sige na, Ryan. Gidawat ko na ang kamatuoran nga ikaw ang matapos ako. Di ko gustong isakripisyo ang katawhan. Init niya nung ikaw pa man. Mauusap ka na ako pangutana sa akong kaugalingon. Kung nganong ako man, nganong ako man cute. Maong karon. Karon nga ni ako sa imong atupangan. Buhatan na kanako ang angay. Patsa ko pinaagi sa imong espada. Sige na. Baluoy ka na ko, Ryan. Di na ko gustong mag-antos. Patsa ko. Aron magmalinaw na ang tanan. Mahal ko ikaw, Eden. Mahal ko ikaw. Ang hindi ko magkahimo sa magpatay ka di mo. Kung mapatay ko ikaw, ano pagyapon sila? Magpadayon pagyapon sila sa pagpamiktima og mga tao. Husto ka. Apan di nila malukop ang tibuok kalibutan sa ilang kabangis. Sige na. Patsa na ko. Dunggaba ko ni anang imong espada kay maura ka na makapatay na ko.
Gikuha po ang akong espada. Guniti ang puan ni ini. Tingkap ako. Sige na! Sige na! Salamat kay gikuha mo ang espada nga makapatay na ako. Sige na. Duslakan ako sa imong espada. Haron mahunong na kining pag-antos ko. Kay kung dili ko ning mupatyon, kuhaon ko nila ni Iska. O kuhaon ko ni Lutos. O nahibaw ka na kung unsaon ko nila. Nganong nag-abot pa man ang atong dahan. Nganong nakasuot pa ta sa taas-taas ngayon. Ipasulan ko ang adlaw kami abot ka sa akong kinabuhi, Eden. Ug samot ko ng gibasulan. Ang akong kasi-kasi kami pitling ko pagigugma niya kanimo. Ryan! Karon ko palang unta ikaw gikaibahag o gikaila. Aron sayon ko ikaw patyon. Sayon ko ikaw lugabo na ining bahay kong espada. Ayaw na pagmahay. Giinan ko ikaw. Gimanduan ko ikaw nga patsa ko. Aron dili mabiligro ang tanan. Sige na! Pati ako! Iuyad na ka ng espada mo ug iduslak tumong sa kong kasing-kasing. Sige na! Sige na, Ryan! Kay kung dili, ako ang mupatay ni mo, Ryan. Mong, sige na. Nagpagiluoy na ko ni mo, Ryan. Patyan ako. Gikapoy na ko sa kong kinabuhi nga ingon ni ini. Maluoy ka. Patyan ako. Kung mo imong gusto. Matuman. Sige. Dusla ka na ang akong kasing-kasing ni anang imong espada. Aron matapos na ang tanan. Sige na, Ryan. Ganina ako nagpaabot. Sige na! Patsyan ako! Dili magkahimo sa pagpatay si Kuya Ryan nimo. Kay mahal man ka niya. Aliyah! Kinuna! Mahal kay kang Ryan. Nagkakato na siya sa paghigugma ni mo. Lukoy! Si Daiden to pa. Kapag yapos may kakahuyan, naghinuktok. Ikaw sad niya si kadini, naghinuktok. Si De Eliasad, tanto di pa doula. Tuwa dito naghinuktok. Wani ba ulang Daiden. Ipasulod ni Usbay, tuwa naghinuktok. Noon. Dong. Samo ka. Hinuktok sa pulusin ni. May maghinuktok sa kudribe. Bahala ni. Galibog pa ako nga na lugoy. Ah. Galabad pa akong Oo, maglabad yun na. Kaya tiyaw mo. Ang gipangita ng babae nga mo'y gamiton sa kangit-ngit. Ang anak ni Iska nga imong patsunon. Si Daiden nga imong gihigugma. Oh, nema nagpabagi Be, ambil na espada no, be. Kaya ako'y patay, be. Ako'y patay. Ako'y patay manok. Ihaw tag manok. Para muha ni kagulta. Magsudan tag lami. Gutom na ko. Pero dong serious ang pagkasulti no. Mahal natin kayong patyo na mo sa Daiden eh. Kaysa mamiligro tantanan. lugoy. Patya! Ryan, Kumidyar to ha. Ryan, prisuha ko ninyong ligon na prisuhan. Kay mo abot ang kagabion. Kung makaduol na ako si Lutos ug makasuod sa akong lawas, malimot ko kung say akong kipuhat. Ingon si Lutos, mahimo ko na kong bangis nga mananap. Ug kung mahibalik ko sa akong pagkatao, magkadugo na ang akong mga kamot. Uy. Ang akong kisulop. Uy. Sige na, pagita magpaagi nga mapriso ko. Samtang naghunahuna ka pa kung kanus ako ni mo patsyon. Unsa naman ang imo Daiden? Sigurado ka? Ryan, Oh. kanang layo sa mga tao. Hey, Kang! Kang, gabi na! Sama niya. Kang, wapag ikalabuhi. Nyor tikoy!
Di na mabuhi, oy. Mabuhi pa ka na. Naputol namang uon ni Madam. Tanawang liog. Lamyagan ulo. Nanasagana. Putol na. Klaro na. Ayaw. Kanunta ni. Ayaw lagi pagsigig saba-saba buktot. Nyol. Kita na lang magtipon, Nyol. Nisulti na ko ni mo. Tinuod. Saman ka. Hikapa akong paa, Nyol. Oy, ikaw ba? O saman, malipay kang mamatay akong asawa. Dili, oy! Dili ko malipay, Nyol. Tanawan, Nyol. Kailakon ko. Madam! Madam! Anong namatay man ka? Lamihan ni mo kan uloy. Bidang. Madam, gamit kayo kang pagkaong mo. Nanong namatay man ka? May pagsinyorte ko ilan namatay. Kana may patay. Yor! Sagpa na sa kuni mo! Hapak na sa kanyor! O saman! Pag mo! Nasa man! Wala mo! Saman pasil. Tunto kang dako. Gibalagot ko nimo. Sigma karong lalasang tuntuha ka. Ayaw! Ha? Hindi ka mag-unay. Sige palagutan yung mayo buktot kay ikay akong matuok. Hindi ka mag-unay no. Di ako kasakit. Kasakit daw ikamatay. Amnestis ka nyor! Amnestis ka! Ilom. Di ko gustong bugal-bugal. Ayaw! Mau ba? Bagol-bagol gusto ka? Sorry, Nyor. Sorry, Nyor. Sorry, Nyor. Sorry, Nyor. Sorry. Sorry kayo. Dali, Nyor. Ika pa akong paa. Mami Iska! Oh, Lotos! Kadugay ba na akong nakabot sa tubangan sa akong lawas? Gusto na kong musod pagbalik sa akong lawas. Unsa ba kinig akong naagian nga paho man kaayo? May kun nga nag-aso. Mao tingali na ang paho kaayo. Madam Iska. Kinsa ka? Basta ka lang, madam. Patay ka na di ay. Koreksyon! Wa ako mamatay. Kinsa ka ba? Wa ka ba mahinom-nom sa imong mga sakop, madam? Kabaho nimo. Ikaw din ang baho kayo nga akong nasimbutan. Madam. Tuwara sila. Kanang nagasugi ka na lang kun. Paningon ka mo. Madam Iska. Mga kalagto. Nganong ni amo din he? Nganong wa mo mulahos sa impyerno? Kamo! Nganong wa mo mulahos sa impyerno? Niya naman bitaw ni madam. Nakin niyang impyerno, madam. Tanaw. Dili ba? Gidauban ang kun ang among nahimutangan. Gitak ang kun sa kalayo hinungdan nga nag-aso-aso. Unsay toyo mo kanako nga nakigsulti ka man? Kun mahibalik ka na sa imong lawas, madam. Ayaw mi kalimti. Gusto ming may balik sa ibabaw na bahin ng yuta. Oo! Kung makabalik ko karon sa ibabaw nga yuta, dili ko kamo kalimtan. Sige. Ka mga baho ninyong makaga mo. Pangaligo ko na mo. Unsa may amo iligo, madam. Walay tubig dinhi. Oh, pangaligo mo kayo. Giod ang inyong mga mata. Giod ang inyong lawas. Otros kasab, madam.
Baho sa... Unsa? Paman nga lubong ang imong lawas, madam. Mga kapaulura nga naglutaw ron din sa among atubang. Mahimo ba? Ayaw ko ninyong langaya. Kinahanglang makabalik nako sa akong lawas. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.